YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Juan, hingkod ang pangidaron. Minyo ug may mga anak na. Nagpuyo sa Lanao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong katungod sa right of way. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa diyang bata pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Dakpadayon ko, Manoy! Dakpadayon ko! Sige, Juan! Naganda yun! Juan! Cardo! Gusto na mo ang duwa ninyo, be? Gipakuyo galing mo na mo ni Papa ninyo din is Umar, makatabang mo din, he? Sagdi lang mga batang magduwa na yun. Hay! Ma, uban gihapon mi ni Manoy Cardo ninyo ni Papa sa umasunod ha? Ano magduwa na sad mo? Sige na, ma. Nala, sige, Sige pwede ra. Pero ha, kinahanglan dong ha. Sunod mo tabang na muna mo ha, ni Papa ninyo, kamundong Manoy ni mo. Tungkol kay gusto ko nga makaton mong panguma mintras bata pa mo. Kay kung simba kumawa na mi Papa ninyo, kisa naman lay mo atiman sa atong uma. Kamura mang yung duhan ni Manoy Cardo ni mo, kay kamura may anak na mo. Na, ako ma, di lang ko eh. Gusto ko malarga po sa gawas aron adto mo narbaho. Okay sad nang gusto ni mong mahitabo, nak. Mao mintras kusgan pa mis Papa ninyo. Pagtarong gyud mo sa inyong pag-eskwela, ha? Kay kining tanan namong paningkamot, para ra gyud ninyong managsuon. Ma. Juan, nak, pag mata na kay klase pa nimo, malit na gyud karon. Shh, uy, mata na. Kanira ko sige pukaw nimo, agid kang bangon. Duka pa eh. Unsa? Duka god. Sige na, bangon na diha, ha? Sige na lang gyud kag kalit diha, Juanda. Ma, absent nung gabi. Dili na mahimong absent, oy. Bangon diha aron mo eskwela ka. Juan, palihugon niya kung ingon ni mama ni mo ha, nga panhion sa eskwelahan. Ha? Nga naman, ma'am. Makigistorya ko niya bahin sa imong performance din sa eskwelahan. Ma'am. Ma'am, salamat gid kayo sa pag-ani. Pero mo akong tuyo nga gipaari ka, aron pahibawon nga unfortunately, dili recommendable ang grades ni Juan nga mo proceed sa next year level.
Unsa, ma'am? Ma, nasukukan ako. Wa man. Pero gianugunan lang kaayo ko dong. Mao man gid untay gusto nako nak ba nga makahuman gid mo eskwela sa imong maguwang. Sorry, ma. Nalikamot bitaw ko, pero murag hinay man gid lang akong utok sa pag-eskwela. Ma. Ayaw na lang yung pugsa, oy, kung di na siya gusto mo skwela. Ayaw na yung pugsa ang tao nga dili interesado. Magsayang-sayang lang mo sa inyong kagugwarta. Manikardo. Wa, kung eskwela pa unta ka, wa unta ka di sa umahan karon. Sorry pa. Sabot ako na ko eh. Naam kayo mga tao nga, di hilig yung eskwela pa. Pasiro, para din ka sa uma. Kayo maguwang, di man interesado din eh. Juan! Si Mama! Uy, Hala, si mama. nganom ka sa mama, di mo? Ato na to pa. At tungtungura, giapas mi ni Manoy Cardo sa uma, kay giatake si mama sa kasing-kasing. Natabang pa si mama sa dihang nabot siya sa ospital. Pero human sa pila ka oras, namatay gid si mama. Sukad nga nawa si mama, mura na sag nawa ang kadasig ni papa nga magpakabuhi. Hangtod nga siya na pod ang nasakit ug namatay. Pila ka tuig ang nalabay, naminyo ko ni Mayla. Usa sa akong mga barkada sa among dapit. Nakaanak mig tulo. Og si Manoy Cardo pod, naa na magpuyo sa syudad kauban sa iyang pamilya. Arangan ang kahimtang ni Manoy Cardo samtang ako, ang uma mo'y gikuhaan ako pang suporta nako sa akong pamilya sa pang inadlaw-adlaw namong panginabuhi. Ug unya, Ni Adong, naandam ko na ning baon nimo para paniod to dito sa uma. salamat day. Nya ato na ko. Ikaw na bahala sa mga bata, ha? Ay kabalaka, uy. Bukawon naman sa tunako rong taod-taod ba? Pakaligoon na. May eskwela pa baya ni. Sige day. Salamat. Ato na ko. Amping dong. Dili ka na pwede mo ati din eh. Unsa noy anisito? Sukod karon. Butangan ako ni dinhig private property. Pero noy. Sugad sa bata pa mi. Mao naman ni ang anda na mo agianan gikan sa uma padung sa amo. Mao man ni ang mas dali. Hawak ko'y labot. Apil na pita sa akong titulo. So dili ka makabuot na ako. Noy anisito. May kinaabot na ka dong. Dong? Nasaan ka? Ang luspad mangot ka. Di man ang takaingon-an nga moabot din hiyo eh. Kaapoy kay dayo eh. Hago naman kayo nga. Layo kay kog lakwan padung sa uma o pagpauli din ni sa ato. Ha? Nganong nalayo, God, nga di man kayo layo to? Saan man nga, gisirad ang magudinoy anisito ang naandang agianan ako padung sa uma. Ha? Kay kuno, kabahin kuno ni sa iyang titulo. Unsa? Ano ko din taon, oy nga right of way man na diha. Muna na naandang agianan sa pila ka tuig. Nga, sa umlan ako. Nagiingnan man ko niya nga kung muagi ko dito. Ikiha ko niyag trespassing. Unsa? Giblak ka na gidinoy anisito ang daan padung sa among uma. Ngamoy among naandang agianan, sukad sa bata pa ko. Hangtod nga naminyo na ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Gusto ba nga blakkan sa tag-iya ang agianan padung sa among uma? Gikan sa amo nga mao inaandan namo agianan pila na katuig? Mahimo ba din na niya bisan kon iya pa ang titulo? Unsa may katungod nako ini?
Ikaduhang pangutana. Sa akong pagsabot sa balaod, doon natay katungod na mo file bisan pa kung ila ang titulo. Kinahanglan na makamao sila nga muhatag right way. Unsa may proseso ka ini? Kay sa tinuodang puwerteg yung layuan na sa akong lakwon sukad nga iyang gipasira ang dan. Ikatulong pangutana. Kung naama may mahimo bahin ini, kami himuong lakang alam himo likon og legal ang among bahin right bisan kung dili pa kayong tagya sa titulo. Advice sa among kapitan nga suwayan ko na namo og mediation dinhi sa among barangay. Pero kung di gyud magkasinabot, kinahanglan gyud nga ipasaka sa korte aron dili siya makaingon nga way basihan ang among pag-agi sa right of way. Mga pila magkay magasto. Og unsa man ang kinahanglan namong andamon nga ebidensya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Juan. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto. Legal, of course, sa ato ang mga medical nga mga pangutana ag mga problema. Dr. Obra is also present, no? Busa ayo na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga Niyang Akong Suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Ato ang mga sukintig paminaw, big shoutout and a big thank you sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow nato sa Kiniyang Akong Suliran official writers page ug sa tanang mga maminaw nato. Thank you kayo. Daghan kayo nga naa sa gawas sa nasod nga naminaw padayon gihapong naminaw sa ato ang programa. Pinaagi sa ato ang mga online platforms. Ingon ana ka kusog ang ato ang radyo o ato ang reach no sa kahanginan guys mo na dako natong pasalamat yun and we are very grateful and thankful nga through the years no naagyud gihapon ato ang mga sukintig paminaw mutul-tul gyud makibaw gyud mo subay lang gyud gihapon no maminaw gyud gihapon sa ato why puas why sipyat why puol mo na salamat and a big shout out and thank you kaayo for always tuning in and for always listening. And ato ang letter sender guys karong adlaw taguon nato sa pangalan nga si Juan from Lanao del Norte. Punto legal kabahin sa iyahang mga katungod sa right of way. Yuta natong pagahisgutan, no? Kani dugay na kayo ni sila nga isyu. Gamay pa ni siya, bata pa ni siya. Mao na gyud ni ilahang mahimo si Rugurong Lalis hangtod giblakan na gyud siya. Pero murang parinter mo tayo nila, no? Kato si kanis Manoy Anisito. Pero mo ni ang pangutana. Una, husto ba nga blakan sa tag-iya ang agian padung sa among uma gikan sa amo nga maoy na andan namong agian sa pila ka tuig mahimo ba diay na niya bisan kung iya pa ang titulo unsa may katungod namo ini. Okay, duha ni ka klaseng yuta. Ang kaning tag-iya sa yuta nga nakapabor sa dan ug ang yuta nga nababoy kay Waydan. Okay? Ang kaning nababoy nga dan muni gitawag na tug dominant estate. Ang kaning naaduol sa dan servient estate. Muy mo paloeb nganuman kay kanang naaduol sa dan maunay muhatag og road right of way ngadto sa nababoy nga yuta. Munang mayon ta dominante siya kay siya may makapangayo og road right of way. Nganuman kay katungod man na niyang makaagi siya sa dan. Di pud na ingon nga maalkansi ka sa dinanakong ako may nakapalit og yuta diri Daplins dan. Dili lagi. Pero hatagan pud nato pud og higayong makaagi pud ang naas luyo. Mauna ang mahug og downside sa ato ang pagpanag-iya og yuta nga duol sa dan unya naay kasigbit nga duay agianan kay mapugos man taghatag og road right of way. Therefore, kung ako imong pangutan-on, medyo sipyat gyud og dili gyud pud sakto nga kanang panag-iya no sa giblakan no sa tag-iya ang inyong agianan kay dominant estate man mo. Ikaduhang pangutana, sa akong pagsabot sa balaod, do na tay katungod nga mo fight sa right of way bisan pa kung ila ang titulo. Kinahanglan nga kamao silang muhatag og right of way unsa may proseso kahaani. Kay sa tinuod lang, pertig yung layuan na sa akong lakwon sukad nga iyang gipasira ang dan, no? Kani, kung dili lang gid pod maapektuhan, no nga,
wa mo ning katunga-tunga sa iyahang yuta, naarapod sa kilid sa iyahang yuta ang agianan ninyo padung sa inyo, then makiangayon na sad yun nga muhatag sad siya og road right of way, no? Niya mao'y pinakaduol ang inyo ha ang kanang iyahang yuta ngadto padung sa highway, then dapat sad yun. However, ang proseso ana una kung magkasabot lang, fights na gyud. Thank you. Ibutang lang na into writing kasabutan, maghimo tag survey map nga ang kaning diring dapitan na animuhon kani mao ni agianan. Di na pud mo pwede mo encroach ana kanang mga ingon ana ba kung magkasinabot lang, meaning magsinabtanay maghinatagay. Pero kung dili sad gyud mao ni dinhi kinahanglan sad gyud ta moadto siguro usa og barangay, no? Suwayan nato kung SCAP kayas powers ni CAP nga mahusay mo mas labing maayo. Pero kung dili gyud, then wa na gyud tay choice but to go to court for a case nga atong i-file ang tawag ana easement of road right of way. Okay? Ikatulong pangutana, kung naaman ni mahimo bahin ani, unsa may among himuong lakang aron mahimong lig-on ug legal gyud ang among katungod bahin aning right of way. Bisan kung dili pa kami ang tag-iya sa titulo. Di man gud kinahanglan no nga dapat makaagilang gyud mo unta gyud sa property, no? Muna, ang ako di gyud madagho sa istorya, then at least we should go to the barangay or to court. Kaya pa na siguro sa barangay basta magkasinabot lang. Ug dili gyud gani, ang ato ang dokumento, ang atong titulo, ang survey, ang iyahang titulo or unsay any other proof ninyo nga ikaw tag-iya ug nangayo kag katungod nga makaagi ug maka-access anang yutaa. Og siya pod ang tag-iya ana, no? Kay kinahanglan man mo mag-atubang kay ang huwis naman ang mo husay ninyo ug muhatag kay i-survey man na ni tanaw okay. Mo na gyud ni pinakaduol, no? Unya di ra pod kaayo maapektuhan ang iyahang yuta kay gamay ra magmakuha ana those things. I-ocular na siya. Ikaupat ug katapusang pangutana. Maoy advice sa among kapitan nga pwede sa daw namo suwayan og mediation dinhi sa among barangay. Pero kung dili gyud magkasinabot, kinahanglan gyud ipahamtang sa korte aron dili siya makaingon nga way basihan ang among pag-agi sa right of way. Mga pila kahay magasto ug unsa man ang kinahanglan namong andamon nga ebidensya. Okay, I think natubag na ni nato no ang iyang pangutana. You will have to show lagi sakto to no nga kung mediation kay silingan raman mo kauban raman mo din ha. Di man gud ni nato kinahanglan awayan no nga basta mo respeto lang nga mo acknowledge na ba kani lagi pag panag-iya nato yuta we have to acknowledge nga kung kitay nas atubangan muhatag gyud tag gamay para moagi no or kung pananglitan ipa-permanent gyud ni nato siguro kita pod nga gusto mo agi basi na sad tay pwedeng mahatag gamay pahalipay pasalamat no kay para kani siya kung bayran ni nato i-road right of way na lang yun ni natong tanan agianan siya sige mobayad mi kay para ang kanang meets and bounds din ha i-note na siya nga perpetual road right of way di na gyud mo magkalalis basit pag naski pag mawa na mo di na magkalalis ang inyong mga anak ug inyong mga apo kay di na niya pwede ipasara ikaw di na pud ka pwedeng mangayog mas dako pangaluna sa road right of way so mas better gyud no it's either that nga magkahusay mo or you'll have to go to court kung moadto tag korte magkinahanglan gyud tag abogado it will depend no on the lawyer ug unsay mga usual rates nato dinha sa IDP dinha sa inyong dapit di man sad siguro ta maka-avail good sa services of the public attorney's office not at this time because naaman may property para ra man na sa mga indigents no or mga naglisod sa kinabuhi ang kaning mga public attorneys nato pero I am sure na akay makitang abogado nga willing nga mutabang pud nimo dinha sa inyong mga concerns ug mga problema pero hopefully lang, kung sa kangkap lang na level unta, magkasinabot mo, mas labing maayo, no? Mas dili hassle para ninyo. Importante lang yun aning mediation, no? Nga both parties will keep an open mind and an open heart. Nga, mas wag yo'y sama nga magkasinabot ta o maghusay ta kaysa mag-abot tayo ditong korte. Hassle case nga tanan. Hingnan lang ta mo, no? Dugay pa kaayo, magkaaway-away pa, and it may not be worth it anymore. Okay? So anyway, ato yun ang i-weigh in atong mga options and
let's not be greedy, no? Magsinabtanay lang kita always. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga nang minakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw. Niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makakatog kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Casey. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Everything I own. Just to touch you. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Casey. Ma? Ma, ni anak ko! Mulig si mama man ang nagilak. Ma? Oh, ma. Anak. Ma, sinihitabo. Anak si Papa ni mo. Gibiyaan na to niya. Unsa? Na sila inak. Mas gipili niya iyang babae kay nato. Naluoy kay kong mama, best. Sige na naghilak. Lanyo mo ba? Dili gyud ako mapasaylo sa papa sing gibuhat. Dili gyud. Pero best, papa man gihapon ni mo siya good. Unya kay abi papa na ko siya. Doon na siya katungod ko pasakitan mi ni mama. Casey. Kung doon na gani mahitabo ni mama, dili gyud ako si mapasaylo, Amelia. Casey. Ma, kaon na. Nihugo na kaog maayong Gado man, Casey. Asa man ko napita na sayop sa mga kabinyo ni Papa ni mo. Dili ka mo isayop, ma. Kung dili si Papa. Ayaw na ang asaangin mo. Wa kay saan ni ma. Sakit, nak. Sakit kay ang ibuhat ni Papa ni mo na ako. Ma, ayaw pagsultian na. Kaya ra lagi ni nato bisag kita rang duha. Bisag wa na siya. Si Papa tingali ni Muro na. Dali ato na to. Basig di balik na siya. Ha? Ikaw, cute. Naanak ko. Mubalik na ka din sa bay. Ha? Niya ako at pagkuha sa uban butang nako. Dong. Pa, wala magkakinahabiling kamay kaluoy ni Mama? Nak, I'm sorry. Pero wala ko igugma ni mama ni mo. Mas mapasakitan ako siya kung pilion akong magpabili ninyo. Nako pa. Dili ka ba di maluoy nako? Sorry, nak. Bisan pag mupahawa na ko din pero magpabili na nga kung gugma ni mo. Amahan ko ni mo. Bisag unsay mahitabo, pinangga gyapon ti ka. Unta mo abot ang panahon nga mapasaylo ko nimo aning akong nabuhat.
babae ni Papa, best. Casey, Kung sabi na, aniyang anak ako, bagay siya biya na mo, ni Mama. best, tao ra si Papa nimo. Uy, pepekto nga tao. Pagkasa man kitang tanan. Tingali, nahigugma lang yun si Papa nimo. Gusto ko mailan ng babae ni Papa. Buhaton ko ang tanan or mailan ako siya. Casey, Si Papa, nanawag. Hello? Nak, pauli na yun. Si mama ni mo. Ha? Ano pa? Ang sinita mo ni Mama? Wanay panimuot si mama ni mo nga naabtan ako sa bahay. May nalang gani kay nadaan ako siya din higdali. Matod sa doktor. Giatake si mama ni mo o kung wa pa na ko siya madadayon, tingali og wa na siya karon. Unsa? Pasailu ako. Naibaw kong ako'y imong gibasol sa nahitabo sa imong inahan. Pero usbon ko, wa na ko tuyo nga masakitan si mama ni mo. Papasaylo lang ti ka pa. Kung imong ipilailan ako ang imong babae. Anak, di pa ko andam. Tingali dili pa karon. Di pa hustong panahon karon aron mahibaw ka. Na ba di hustong panahon para sa mga kabit pa? Casey. Hangtod karon. Wa ko magtuo nga makahimo ka na mo ni Mama Ani. Sakit kayo gibuhat na mo. Ma, nga namang nibiya ka. Mag-usa naman ako, Ani. Nga na padama kasi mong sakit. Padunga mong itngit. Mamauli na ta. Ikaw may nakaingot kung ano nawa si Mama pa. Casey. Kung wa pa ni mong ipasakitan si Mama, tingali buhi pa siya karon. Kauban ko pa unta siya hangtod karon. Nak, usbon ko. Sa ilo ako. Kinahanglan kang mupauli sa inyo. Dili ko, lo. Arira ko din hini mo. Kasi, respetuha gyapon sa papa nimo. Nakasama doon siya, pero mahal ka niya po. Mahal, lo? O sa klase as pagmahal? Pagmahal ba na itawag ni mo ng pagpagabit ni Papa? O sa pa, ano mo dapig man kaniya, lo? Dapat unta mo dapig ka ni Mama kay anak ni mo siya. Og siyang gipasakit na ni Papa. Siya na lang ang nawa og dili si Mama. Kasi, ayaw pagsultian.
Nakasahas papa nimo pero dili niya kagustuhan nga mawaas mama nimo. Yung sa mas pasiguro, lo. Nadili ko niya kagustuhan. Huwag ang kaibaw nga napag-ulgo lang siya pero ang tinuod. Nalipay siya. Kalibre na sila magbalipayon kauban siyang kabit. Daghan pakagwa may bawi. Panahon na tingali nga masayod kastanan. Bahin sa unsa, lo. Si Papa email na nimo ang mapaybaw ni Munyana. O ganun masayod ka sa tanan. Pauli sa inyo. O susihang kamaturan. Unsa? Nga nagikulbaan man kusgi nga nilolo nga bahin sa matuoran. Nga naman ka. Ni anak ko doon sa amo. Nakulbaan ko. O ko may bago nun sa reaction ni Casey pananglit may baon na siya. Ayaw ka bala ka. Ako sa pasabton. Usa pa. Di ka na nako pasagdan. Ni anak ko. Casey? Pa? Amelia? Ikaw ang kabit ni Papa? Casey, pasilo ako. Wala ko tuyo Nahigog malagi ko si mong Papa. Kinuo ko. Hayop mo! Ngayon nakahimuman mo na mo, ani. Ikaw, Amelia, best friend ikang dako, pero ikaw na naman ni traidor lamang sa kumama. Ha? Igat ka! Kese, hinahinay si mong baba. Hinahinay pa ang ano? Madutlan pa mo sa akong ipagstorya nga sakit sa kabaga sa inyo mga naong nga nakakaw magbuhat, ani. Kese, dili ti ka tinuod nga anak. Unsa? Di ko gusto nga maghuna-huna ka nga gigamit ko ni sa akong pagpagkasa, pero maunay tinuod. Una kong gibudhian ni mama nimo sa mong kaminyuon. Og ikaw ang bunga sa iyang pagpakasa. Unsa? Ang kunod ko, nasakitan gud kayo ko atong tungura, pero tungod sa kong pagbahal sa imong inahan, ako siya gipasaylo. O gidawat tika nga akong anak nga murag yun og ako. Dili. Nganong karon na magkapasulti na ko, ani? Tungod kay nihagyo si mama ni mo na ako, nak. Nga dili ipasaba ni mo. Pero karon nga dako ka na. May katungod ka ng mahibaw sa tinuod ni mong pagkatao. Kung dili rin ko ni mo, anak, sa ato... Ayaw pagkuna-una nga dili ka na ko, anak. Sa ako nang giingon, anak ti ka. Pinangga ti ka. O mahal ti ka, bisan dili kagikan ako. Ang iyo ko lang, nak. Pasaylo ako sa kung nahimong sa. Dili din ako tuyo. At gugma lang ko sa imong best friend. Mahal na ko si Amelia. O mahal ko niya. Nasaylo ako pa. Pero dili ko na anak kasi yun nga nawato ng tanan. Naibaw ko. Naibaw ko na. Andam kong magpaabot ng higayo na basta ayaw lang isirado ang imong hunaon. You sheltered me from harm, kept me alive to me. Sa tinuod lang, wa ko mahibaw sa angay na ko ma-feel. Kanabit ang imbis angay ko nga maglagot sa akong papa pero wa man di ko'y katungod kay bunga ko sa pagpakasa ni mama sa ilang kaminyoon. Gani, angay pa ko magpasalamat niya sa iyang pagdawat nako ug sa iyang pagmahal nako nga mura gid og iyang anak. Kung doon na may mas labing apektado, ako kana. Pero gihangad na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ang akong giampo na lang gid karon nga makadawat na sa sitwasyon og andam nang mopasaylo. Dinhin na lang kutob
Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Casey nga tagas Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Everything I Own. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong bahag pamilya.